Konbiktado sa kasong burglary o pagpangawat sa Oxford Crown Court ang mga kawatan nga Ingles sa nasod nga Inglaterra tungod sa ilahang katingalahan nga butang nga ilahang gikawat gikan sa usa ka palasyo kay dili ra usa ka ordinary butang sa masakwarta o alahas kundi usa ka golden toilet o inidoro nga ginama sa Bulawan. Nakonbikto sa jury o mga hurado sa Oxford Crown Court ang duha ka kawatan nga miyembro sa usa ka gang nga si Michael Jones, 39 anyos, nga taga Oxford, ug si Fred Doe, 36 anyos, nga taga Windsor, ug miangkon sa korte ang leader sa grupo nga si James Sheen sa pagplano sa pagkawat ug pamaligya sa usa ka functional nga golden inidoro sa usa ka exhibit sa Blenheim Palace nga gitawag og America o ginama sa 18 karat nga gold nga gipinabanang mobalor og 4.8 million pounds o 355 milyones ka pesos. Base sa investigasyon sa kapulisan, niadtong September 2019, gikataho nga giplanuhan sa grupo nga gipanguluhan ni Sheen ang mao nga pagpangawat ug nakuha sa CCTV video ang aktual nga pagsulod sa mao nga gang didto sa palasyo. Ginamit ang duha ka kinawat nga sakyanan human sa pagbiya sa mga guest nga mitambong sa party nga gipasiugdahan sa usin artist nga naghimo niadtong mao nga inidoro nga si Maurizio Cattelan. Ilang gigamitan og hiraminta sa pagtangtang sa golden inidoro sa iyahang display ug didto ilang gidala sa paggawas niya ng mao nga palasyo. Gikataho nga sukad sa pagkawala sa golden na inidoro, wa na kini igkit o matod pa sa mga kawatan nga ilaha na kining gitagod-tagod o gibaligya. Human sa upat ka semana nga hot pursuit operation, nadakpan sa kapulisan sila Michael Jones o Fred Doe o gipaabot nila ang ilahang adlaw sa hearing sa ilahang sentensya. Samtang nagpabiling gawas nun ang mga kauban iini. Ang golden inidoro nga gitawag nga America gihimo ni Maurizio Cattelan usa ka matang sa satirical artwork nga nagtumbok sa Estados Unidos isip usa ka dakong bulahuan nga inidoro nga gipinabanang motimbang og 98 kilos ug mogana kini susama sa normal nga inidoro sa kabalayan. Ikaw ka bombo, kung aduna kay higayon sa paggamit og golden inidoro, ang pangutana, mulingkod pa ba ka o magtungko? Mao kadto atong nga balitang katingalahan gikan sa amoa sa Inglaterra. Para sa Good Morning Philippines, kini si Bombo Rexmon Cortez Omega para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo!